Usa ka SUV ang girescue sa mga sakop sa Gandara Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Diriyot mahog ang SUV sa nagubang taytayan sa Barangay Adela Heights sa lungsod sa Gandara. Mato ni Gandara Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Engineer Rod Arcales nga nadawat nila ang alarma pasado alas 12 kaganihang tungang gabi. Apan tungod sa kangitngit, giuna nila pagluwas ang tulo ka mga sakay niini. Lakip na ang driver. Gikan sa Cavite, nagbiyahe padung-unta sa Tacloban ang maong SUV. Apan giingong di kabisado sa dalan. Nasayran nga adunay nagpadayong repair nga gihimo sa maong kadalanan. Hinungdan nga hapit gayud mahulog ang maong SUV. Gipasabot ni Arcales nga adunay mga warning signs nga gibutang layo pa sa giayo nga taytayan ug aduna usab sila'y diversion road. Alas 7:30 kaginang buntag na, hingpit nga nakuha ang sakyanan ug nakapadayon sa ilang biyahe. Hindi masyado namin makita yung sitwasyon, medyo foggy siya. Kaya kinahaw na lang namin yung mga sakay. Dito na lang namin sa office pinatulog. Naligaw talaga sila kasi nag-base lang sila sa Waze. Ngayon yung Waze is odd yung niyan data niyan, di ba ma'am? Doon sila nag-base. Akala nila, hindi naman sila palaging dumadaan. Akala nila, kumpleto pa yung bridge.